Parang kabalos dito nga na si Timiyang diri ah. Ano mo si Miyang? Wala lagi. Imong tito. Wala po. Yuban di ka diri sa syudad kan. Para makatabang ka sa inyo, manarbaho ta, mangita tagtrabaho. Kaya ano, para makasabay po ko ni mong pangwarta. Ani, tuon po pangwarta. Ano? Tesa iya. Ibu siya Timiyang mana iyaw? Na lagi si Miyang diri ah. Kanino? Tara, tara, tara. Diri siguro na narbaho si Miyang. Adoon doon na to iya, basi maka-apil itag trabaho dia. Ayaw. Di pwede makabalot si Miyang. Mas maayo ani mo uli ta para atong ignon si Pijong. Tama kaya, parang kabalos dito nga na si Timiyang diri ah. Tara, tulog ka. Tan? Dili pwede nga maabtan ko nila diri ah. Han? Punta, nana si Timiyang. Asa man si Miyang diri ah? Wala man lagi. Ano to diri ganina oh? Naningit. Bugna pa diri ah. Anong daspan naman lang sila kung kita lagi? Walang bata. Unsa man na? Wala ang bata. Say bata. Nakita mang bata. Lay bata, gibantayan diri ganina. Samtang nanilig siya. Pero ngano nawala? Ayaw ing nakamiyang tong bata. Dili. Mao siguro na si Miyang diri ah. Nanarbaho siguro siya isip isa kayaya. Pero ngano nawala man siya pag adto na to diri ah. Basig nakitaan mi niya ganiha. Siguro basi nakitaan ta niya ganina. Subuot pasabot nilakaw siya pagkakita sa inyo ha. Naglikay siya nga makakita ko siya ha. Tama ka Jong. Nilakaw gid to. Nilakaw gid to. Di pa to kalayo. Samot ang naidala bata. Tara to, tutun. Mas maayo ani magbulag-bulag ta. Jisrael, dito ka. Ikaw itan diri ka. Diri ko. Tara. Nakita niyo mo si Miyang? Wala lagi. Imong tito. Wala pud. Asam de siya. Sa atong pangitaon. Jong. To. Unya, nakita ni mo? Wala. Sige, siguro kaglingkod to. O siguro ka nang ita. Naglingkod lang gani ko kay wa na ako nakitaan. Mas maayo ani. Timiyang to. Naram na siya diri. Sige buhat niyo diri ah. Ganto mi diri ah, kay gusto ko mag-istorya si Muha. Kasi ang istoryahon. Asa ka nagtrabaho? Magkisa ng bata imong gibantayan. Kasi nanarbaho. Ngawa ko nanarbaho. Ako aman ning anak. Kuyaya, ngano man jud ka, o basilisod ka, kuy gugmaon sa ko na kaya. Ngano man jud ka, nganong nisod pa, man kas kinabuhi na kuyaya. Ngano man jud ka, o basilisod ka, kuy gugmaon. Nay! Ganun dili man ko kalimot sa atong mga kaagi permi ko mahimuot, yeah. Pagpangita sa